Maayong adlaw mga igsuon ug higala diha ni Kristo Jesus, ani anata sa ikaduhang yugto ning atong pagtulun-an mahitungod sa Roma Katolika na akong gipanguluhan is Roman Catholicism, the true Church of Christ. Sa Bisaya pa nahubad, ang Roma Katoliko ba ang tinuod nga simbahan ni Kristo? Labi kayo ni kaimportante na topic no, tungod kay ang Roman Catholic ang ikaduha sa pinakadako na simbahan sa tibuok kalibutan na sa bana-bana karon na nakuno sa 1.2 or 1.3 billion members o sunod ni sila sa Islam na pinakadako diri sa Pilipinas or diha sa Pilipinas gibana-bana na naa na sa 85 milyones ang membro, 78% mao na importante kayo ni na masabtan jud nato ning doktrina sa Roma Katolika. Sa nilabay na tong pagtulunan akong gituki ang una na rason sa pagsangyaw mao ang pagtudlo, pagbadlong ug pagdasig. Ang tumong nako mao ang pagtudlo sa kamatuoran ug ang akong tinguha na malamdagan ang matag usa na maminaw. Dili jud nato malikayano na nadyo'y masakitan, masuko o kaha mainsulto sa akong gipanulti tungod kay pulong man ni sa Ginoo. Pero nang hinaot ko na masabtan ninyo ang akong kasing-kasing na gihikaw sa gugma alang sa inyong kaayo. Dili nato ikahibulong na bisan gani si Kristo Jesus na atong Dios na puno kayo sa gugma o grasya, daghan lang gihapon ang nangasuko sa iya. Perti kalalom ang ilang pagdumot diha ni Kristo Jesus na gusto nilang batuhon si Kristo ug sa katapusan natuman jud ang ilang gusto sa pagpatay ni Kristo Jesus diha sa krus. Hunahunaan ninyo mga igsoon ha, si Kristo ang iyang kinaiya walay makatupong sa gugma ug kaayo. Pero ila lang gihapon gipatay. Si Kristo na nangayo sa ilang masakiton, si Kristo na naghimo og daghang milagro, si Kristo na nagbanhaw sa patay, naghimo og daghang paghatag og katagbawan sa mga nagutom, apan tungod sa kalalom sa ilang kalagot, nakahimo gyapon sila pagpatay ni Kristo. Nganuman, tungod sa kasakit ug kahait sa iyang pinulungan na nagdala og kamatuoran. Pamati ako ha, naa ba mo'y amigo o amiga kaha na bisag unsa inyong buhaton, ang pirmi ninyong madungog sa iyaha kay pagdayig, praises, ug paminaw nimo na makasalig jud ka kaniya kay tanan nimong buhat, bahalag sayop, mudapig jud siya nimo pirmi, suportahan jud ka sa tanan nimong gusto. Kabulo mo, dagan palayo kay dili jud na siya tinuod na amigo o amiga nimo. Mauni ang gisulti sa Biblia sa Proverbs chapter 27 verse 6. Atong basahon. Kasaligan ang mga samad sa usa ka higala. Ang samad kuno sa usa ka higala tinuod na amigo makasaligan. Pero madagayon ang mga halok sa usa ka kaaway. Unsay but pasabot ang mga igsuon, ha? Bisag tuod makasakit ang pagsangyaw sa kamatuoran sa imong amiga ug amigo, apan para lang gihapon na sa inyong kaayo. Ang imong likayan kanang mga tao na madagayon og halok kay halok na sa kaaway. Unsay pasabot sa halok? Mga pagdapig, mga pagdayig ug pagsuporta sa imong mga sayop na binuhatan. Ang tinuod na amigo mubadlong sa imong buhat na sayop, apan ang kaaway mo ang mudapig nimo sa imong kasaypanan. Naay uban ninyo mosulti, respetuhin lang gud ko ninyo sa akong pagtuo ba? Ha, kanang uban dili jud mo respeto uban relihiyon. Sultihan ta mo ha, ang pinakadakong respeto ug gugma na mahatag nimo sa inyong amigo o amiga mao ang pagsangyaw sa kamatuoran. Basahan ninyo ang Hebrews chapter 4 verse 12. Kay ang pulong sa Dios buhi ug aktibo. Ang pulong kuno sa Dios buhi ug aktibo. Labi pang mahait kaysa bisan unsang espada nga duhay sulab. Ang pulong sa Ginoo grabe kahait mga igsuon. Mudulot ngadto sa pagbahin sa kalag ug sa espiritu, sa mga lutahan ug sa
ug sa uyok ug sa pag-ila sa mga hunahuna ug mga tuyo sa kasing-kasing. Grabe no? Nganong ang pulong sa Dios makasakit man, kay kini masait pa sa bisang unsang espada. Ang regular na espada makasamad sa pisikal, pero ang pulong sa Dios makahatag og samad dulot sa kasing-kasing na naigo sa iyang garbo. Apan unsa may angayan natong buhaton o tubag sa kamatuuran mo ni gisulti Proverbs chapter 15 verse 31, maalamon ng tao nga namati kung badlungon. Klaro kay mga igsoon, no? Kung ikaw bahala kag nasakitan kay gibadlong man ka, maalamon ka na pagkatao. Kamu na naminaw, dili gani mo masuko tungod kay gibadlong mo sa inyong sayop na binuhatan, nagpailalang na mature na mo. Apan kung ikaw dali ka masuko, immature lang yapon ka, bata lang yapon ka, og pangutok. Sige, sulti diri sa verse 32, kung dili ka magpatudlo, gihikawan mo ang kaayuhan ang imong kaugalingon. Gihikawan kuno nimo sa kaayuhan ang imong kaugalingon. Walay maayong dangatan sa imong kinabuhi. Nganong nagisgot ko ni ani, pasidaan lang ko tungod kay nga atong diskurso karon makasakit ug makainsulto apan para ni sa inyong kaayo. Atong reviewon gamay ang atong mga nilabay na pagtulunan. Ang una natong gipangutana mao, ang tinud-anay ba na simbahan na tukod ba diha kang Apostoles Pedro? Importante kay ni na pangutana tungod kay daghan kay mga Katoliko na musulti. Tungod mismo sa baba ni Kristo nagitugyan ang simbahan diha kang Apostoles Pedro, ug kini makita nato sa Matthew chapter 16 verse 18 atong basahon. Ug ako usab nag-ingon kanimo, nag-ingon si Kristo diri, na ikaw si Pedro. Unsa maning Pedro? Sa Greek pa Petros, sa Bisaya pa bato. Og niining bato, gitawag si Pedro na bato, og niining bato ay, Petra, tukuron ko ang akong simbahan. Murag gitugyanan si Pedro ni Kristo diri. Pero para atong masabtan jud maayo, atong basahon sa New American Standard Bible sa English, ha? And I also say to you that you are Peter. So tanaw na to, before sa pulong na Peter na ay letra na A. And upon this rock, before sa rock na ay letra na B. Unsa may but pasabot ana, ang pasabot ana footnotes, but pasabot ana tanawa ang ubos sa imong Biblia kay nay dugang na explanation. And I will build my church and the gates of Hades will not overpower it. So atong basahon ang footnotes. Matthew 16 verse 18. Ang unang footnote sa A, Petros sa Greek, sa Bisaya pa, bato. Diri na punta sa B, sa letrang B. Unsay but pasabot ana sa Greek, Petra. But pasabot massive rock formation, bedrock. Sa ato pa, sa Bisaya, bato na dako. So dali kayo magson maatong makumpara na ang Petros lahi sa Petra. Sa ato pa ang sakto di interpretasyon na ana na ang simbahan wala natukod kang Pedro na gamay na bato, kung dili natukod kang Kristo Jesus na Petra na dakong bato na bedrock. Karon maghisgot ta og mga tudlo o doktrina sa Roma Katolika na wala makita og gitudlo sa Biblia. Ang una, elevation of tradition as the Word of God. Pagtaas sa tradisyon, isip pulong sa Dios. Ang usa sa doktrina na gitudlo sa Katoliko, mauna ang Biblia ug ang tradisyon, pariha og kabug-aton para sa kaluwasan sa tawo. Mauning gitudlo nila sa Dei Verbum 9, the Word of God, Second Vatican Council. Unsay but pasabot ni ana, kini doktrina na makita sa Roma Katolika, sacred tradition and sacred scripture. But pasabot ang eskriptura dili lamang mao ang sagrado, pati pud ang tradisyon. Then are bound closely together and communicate one with the other.
pulong kuno ni sa Dios, ha? Gitawag nila ang ilang hinimuhimo na tudlo na wala makita sa Biblia na pulong kuno ni sama sa Dios. Gitawag nila dayon ang ilang hinimo na tudlo as traditions. Ang mga tudlo kuno sa Santo Papa kay sama sa pulong sa Dios, busa tagaan kuno nato og kabug-aton. Naliman mo ana mga igsoon, makita po di sa tudlo ni Pope John Paul II na makita sa Paideia Depositum, Deposits of Faith sa paragraphs chapter 2 to 3. Ha? Mga igsoon, gitudlo sa Katoliko na para kuno maluwas ang katawhan, kinahanglan sundon nila dili lamang ang sugo sa Biblia, pati pud ang tradisyon, ang mga hinimo-himo na tudlo sa Roma Katolika. Atong basahon ang Biblia kung sakto ba jud ni siya. Colossians chapter 2 verse 8, magmatngon kamo nga walay bisan kinsa nga mabihag kaninyo. Liman mo na mangigson, magmatngon mo. Sa ato pa sa in English, beware. Ha? Pinaagi sa filosofiya. Ayaw ko no padala sa mga filosofiya o walay pulos na limbong. O mga walay pulos na limbong. Sumala sa tradisyon sa mga tao. Ay, grabe. Sumala sa tradisyon sa mga tao. Sumala sa ninugdang mga prinsipyo sa kalibutan kaysa kang Kristo. Sumala kuno sa mga hinimo-himo sa tawhanong panghinuhuna-huna o mga filosofiya kaysa pulong kuno ni Kristo. Klaro kay mga igsoon na magmatgon ta na dili ta mabihag aning mga limbong sa tradisyon. Unsa pay gisulti sa Biblia, makita nato sa Mark chapter 7 verse 7 to 8. Apan kawang lamang ang ilang pagsimba kanako. Mamatian ninyo magsuon ha, kawang lamang ang inyong pagsimba sa Ginoo, nga nagtudlo ingon nga mga doktrina sa mga sugo sa mga tao. Kawang lamang kung ang inyong gisunod ang mga doktrina gihimo sa tao. Sa wala magtagad sa sugo sa Dios, kamo naghupot sa tradisyon sa mga tao. Klaro kay mga igsoon na kamo naghupot sa tradisyon sa mga tao, kawang lamang ang inyong pagsimba sa Ginoo. Atong basahon sa 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17. Ang bug-os nga kasulatan, unsay but pasabot, Bible. Gisulat kuno ang Bible uban sa lamdag gikan sa Dios na mapuslanon sa pagtudlo. Ang Bible mapuslanon sa pagtudlo, mapuslanon sa pagbadlong, sa paghanas, sa pagkamatarong. Ay, naanatanan ha, kumplito na kuno ang pulong sa Dios kuno, kumplito na kuno na mapuslanon sa pagtudlo, pagbadlong ug pagkahanas nimo aron mahimo kang himpit na matarong. Unsa pay gisulti diri sa verse 17, aron ang lalaki ug babayi sa Dios mahimong bug-os nga takos. Unsay but pasabot ana sa in English, mahimong kumplito, mahimong complete na sangkapan alang sa tanang maayong buhat. So, ang Biblia kuno naay gahom na musangkap ninyo sa tanan maayong pagkamatarong para makahimo ka sa tanang maayong buhat. Sa ato pa, wala na ta nang ginanglan og dugang pang tradisyon na hinimo-himo sa tao kay ang Biblia mismo igo na. Sa lain higayon, si Jesus gipangutana sa mga Pariseo tungod kay gisupak sa iyang mga tinun-an ang mga tradisyon sa katigulangan. Atong basahon sa Matthew 15 verse 2. Nganong gilapas man sa imong mga tinun-an ang tradisyon sa mga katigulangan? Agoy, padayunon tugbasa sa verse 3. Unsa ka ang tubag ni Kristo? Og si Jesus mitubag og miingon kanila, ngano man sad gilapas usab ninyo ang sugo sa Dios tungod sa inyong tradisyon? Gibalik pud ni Kristo ang pangutana, ngano man sad kunong gisupak man ninyo ang sugo sa Dios tungod lang sa tradisyon? Nagpasabot lang na ang sugo sa Dios, ang pulong sa Biblia, mas labaw sa bisan unsang tradisyon sa tao, kaniadto man hangtod karon. Unsay but pasabot ni Kristo diri na ang pulong sa Dios mao ang nag-inusara og bugtong otoridad sa pagtulunan mahitungod sa pagtuog paggawi aron mahingpit ang magtutuo.
Ha? Ayaw dugangi og tradisyon o mga tawhanong panudlo. Tungod ining mga bag-ong tudlo na wala makita, daghan kayong mga Protestant reformers sa una, ha, na nireklamo. Gitawag ni sila Protestant reformers. Nganong gitawag man ni sila og protestante? Kay sila ni protesta aning mga bag-ong panudlo na wala makita sa Biblia. Tungod pod sa gibuhat sa mga protestante, nahadlok pod sila ang mga Katoliko na mubasa ang mga tao sa Biblia. Mauna ni adtong 1545, the Council of Trent, nagmeeting ang mga Katoliko to place the Bible on its list of prohibited books. Nahadlok na sila ang Council of Trent, nagmeeting ang kadagkuan, nagimando nila ang dili pagbasa sa Biblia. Ang rason nila kay ang mga pari ra daw ang kahibalo muhubad sa Biblia. Mao na ang ilang pangatarungan. Hangtod karon mao lang gyapon na ilang pangatarungan. Maunay hinungdan na daghang kay Biblia nagisunog ug ang uban gipatay jud nila tungod lang sa pag-angkon ug pagbasa sa Biblia. Ang usa sa inila na translator sa Biblia kay sa William Tyndale nagisunog sa Katoliko sa posti tungod kay iya mang gitranslate ang Biblia from Greek and Hebrews into English. Ang pinakailado na Bible translation karon kay gitawag nato og King James Version, ug naa sa 80 to 90% ana hubad na nagikan sa trabaho ni William Tyndale. Wala siya nahuman og hubad kay gipatay man siya, pero ang iyang trabaho nagamit gyapon maayo hangtod karon. Tungod pod niini ang mga Protestant reformers nagmugna pod og ilang baruganan na sumala na makita sa Biblia, ug kaning baruganan gitawag nila og 5 ka solas. Dili na ako maghisgot unsa ning 5 ka solas, no, pero ako lang ning husgutan gamay ang ilang unang solas. Sola Scriptura. Unsa maning sola Scriptura? Scripture alone. Unsay pasabot ana na ang Biblia kuno ang bugtong tinugdan, balaang pagpadayag o kinatas ang sukdanan sa Kristohanong pagtuo o pagpraktis. Sa ato pa mga igsoon, naghisgot diri na ang mga Kristohanon usaray basihanan sa atong pagtuo aron kita mahingpit mao ang pagsalig sa Biblia. Mao nay kontra sa mga gitudlo sa Katoliko. Mao ni gisulti sa Matthew chapter 4 verse 4. Ang tawo dili mabuhi sa tinapay lamang. Unsay pasabot ana, ang tawo dili lamang mabuhi sa pisikal na pagkaon, kung dili sa matag pulong. Unsay pasabot sa Biblia nga magagula sa baba sa Dios. Ang tawo mabuhi sa matag pulong. Ang tawo dili mabuhi sa tradisyon. Ang makahatag og kinabuhi ang pulong lamang sa Dios. Ang ikaduhang tudlo sa Roma Katolika na sukwahi sa gitudlo sa Biblia mao ni Papal infallibility and the title Vicar of Christ, ang pagkadili masayop sa Santo Papa ug ang titulo na Bikar ni Kristo. Unsay nakasulat sa Roma Katolika na doktrina mao ni the Pope is considered infallible when he speaks ex cathedra on matters of faith and morals. Pastor Eternos by Pope Pius IX on July 18th, 1870. Unsay pasabot ana sa ex cathedra, nagtudlo diri na ang Santo Papa kuno dili masayop kung nagtudlo siya sa iyang lingkuranan ex cathedra. But pasabot iyang wali, iyang tudlo na dili jud siya masipyat og masayop. Mauni ang gitudlo ni Pope Pius niadtong 1870. Unsa may pasabot pod sa Vicar of Christ? Ang kaning Vicar of Christ is a title of the Pope implying his supreme and universal primacy both of honor and of jurisdiction over the Church of Christ. Sa ato pa,
tagda kuno ang Santo Papa sama sa pagtagad ninyo ni Kristo Jesus. But pasabot, dili jud siya masayop kay dili man masayop si Kristo Jesus. By kargani, ang but pasabot ni ana, representante siya ni Kristo sa kalibutan. So tanan niyang sulti, tanan niyang sugo ug lihok, tagaan kuno nato og pinakataas na respeto ug sunod. Kay ang pulong sa Pope, pulong sad kuno ni Kristo sa ato pa, balikon nako, dili siya masipyat o masayop sa iyang mga sugo. Mangutana ko, nahiuyon ba ni sa sulti o gitudlo sa Biblia? Atong basahon sa Romans chapter 3 verse 23. Klaro kayo niha, nakasala ang tanan og nahilayo sa himaya sa Dios. Balikon nako, nakasala ang tanan sa ato pa, tanan tawo sa kalibutan, labot na ang mga Santo Papa nakasala, nasipyat sad sila. Karon mga tarungan gyapon mo, ay ang pasabot ni ana, dili siya masipyat siya sa dihang nagtudlo siya. Sa ato pa, dili siya masipyat siya mga panudlo. Mao ba na ang but mo nimong pasabot? Mabugos jud ka na dili jud siya masipyat sa iyang baba. Atong basahon sa James chapter 3 verse 8. Apan walay usa sa mga tao na makapugong sa dila. Ang Santo Papa ba makapugong siyang dila? Kini usa ka dili mapugngan nga dautan, puno sa makamatay nga hilo. Tanan tawo sa kalibutan, bastos og baba. Unsay gisulti diri sa Romans chapter 3 verse 4, himua nga ang Dios matuod ug ang matag tawo bakakon. Ang matag tawo sa kalibutan, ikaw, ako, tanan tawo bakakon, usaray dili mamakak ang atong Ginoo. Ang matag tawo, pati na ba si Pope Francis, ang atong current Santo Papa? O tao na siya, ug unsay gisulti sa Biblia, tanan bakakon, but pasabot walay usa nato na perpekto. Unsay example niini na dili perpekto? Si Pope Francis, mao niyang gitudlo sa December 18, 2023, Declaration of Fiducia Supplicans. Unsay yang gisulti, allowing the LGBTQ couples to live together with God's blessing. So gitudlo ni Santo Papa Francis na ang mga LGBTQ magtiayon sa pag-uban og puyo na naay panalangin sa Dios. Mao niyang gisulti diri ha. Klaro kay tanan, homosexual people have the right to be in a family. They are children of God. You can't kick someone out of a family nor make their life miserable for this. What we have to have is a civil union law. That way they are legally covered. So, mga tanan ko, mga igsoon ha, kamo na lang mag-iguan na sabot. Sakto ba na? Balikon na ko ha para masabtan ninyo. Nagdeklara og panalangin si Santo Papa Francis sa LGBTQ, mga bayot, mga tumboy, ug uban pa og panalangin. Manalangin kuno ang Ginoo, mangutana ko ninyo. Nga anumang manalangin man, na klaro man kaayong gitudlo sa Biblia, na dakong sala ang pagkabayot. Mga bayot na naminaw nako karon. Ayaw mo kasuko na ko ha. Nagsangyaw lamang ko sa pulong sa Diyos. Makatununta taog kahadlok og pagpaubos diha sa pulong sa Diyos. Basahon na to sa Leviticus chapter 20 verse 13. Kung ang usa ka lalaki makighilawas sa iyang isig ka lalaki ug mausab ang babayi, silang duha nakahimo og dulamtanan kaayo. Busa, patyon sila. Ay, grabiha. Busa, patyon sila. Silara ang sadan sa ilang kamatayon. Silara ang sadan sa ilang kamatayon. Ang gisulti diri patyon, dili panalaginan. Ang gisulti diri patyon, dili panalaginan. Wala ko nagsulti ha, na patyon na to sila karon. Ang context ani sa unang panahon, pero nga tong Ginoo ang pagtagad niya, wa gyapon kausaban. Seryoso ni siya, apan gipasabot diri na grabe kaayo na sala
na angayan silutan o kamatayon sa korte sa langit. Ay, Brother Mylix, sa Old Testament man na nagtudlo, sa bago na kasulatan, wala man na gitudlo siya na sayop ni siya o sala ni siyang pagkabayot. Mao ba? Sigurado ka? Atong basahon sa New Testament, 1 Corinthians chapter 6 verse 9. Wala ba kamo mahibalo nga ang dili matarong, dili makapanunod sa gingarian sa Dios, ayaw kamo palibong. Bisan ang mga makihilawason o mga tigsimbang mga Diyos-Diyos o mga mananataw o mga unsa? Homosexual. Ay, naiuban ninyo mga tarungan lang yapon. Ay, depende man na siguro sa imong interpretasyon. Mga igsoon, higala ug amigo, wala ko nag-interpretar. Nagbasa ko. Wala ko nag-interpretar. Nagbasa ko. Sabta ko ninyo ha. Karon mangutana ko, kinsa man ang tagaan nato og kabugaton? Ang tudlo sa Biblia na mao ang pulong ni Kristo o ang tudlo ni Santo Papa Francis na panalinginan nato ang mga LGBTQ sa ilang pag-ipon? Kinsa man jud ang pangulo sa simbahan? Colossians chapter 1 verse 18. Siya, si Kristo, mausab ang ulo sa lawas ang iyang simbahan. Ug siya mao ang sinugdan. Dili si Pedro, siya ang sinugdan. Ang panganay gikan sa mga namatay aron nga siya sa iyang kaugalingon mahimong pangulo supreme sa tanang butang sa tupad. Dili ang Santo Papa ang pangulo, kay dili si Pedro ang naguna, kung dili si Kristo Jesus. Dili ang Pope ang pangulo, kung dili ang pulong ni Kristo ang masunod. Kang kinsa na pulong? Ang pulong ni Kristo. Asa man nato ang makita ang pulong ni Kristo? Diha sa Biblia. Paminawa ko ninyo ha, dili na ako ni tudlo gikan mismo ni sa Catechism na gitudlo sa Roma Katolika. For the Roman Pontiff, kinsa man na siya, ang Santo Papa kuno, by reason of his office as vicar of Christ, as a pastor of the entire church, has full, supreme, and universal power over the whole church, a power, unsa pay gisulti diri, which he can always exercise unhindered. Catechism Article 9, Paragraph 4. Unsay but pasabot niya na ang Santo Papa kuno tungod kay bikar siya ni Kristo, makahimo siyang sugo na dili mapugnan, na labaw pa sa sugo sa Biblia, na walay makapugong tungod kay siya dili masayop. Pamati ako ha. By the way, katong karon pa nakapamati nako, pamatian ninyo ang part 1 series niini ngadto sa akong YouTube channel Miles7 MYLC7. Balik ta sa akong pangutana, tinuod ba gayud ng Santo Papa dili masayop? Psalm 116:11. Mingon ako sa akong alarma, ang tanan katawhan unsa? Mga bakakon. Balikon nako, ako, ikaw, tanang taw masayop. Pati na pud ang Santo Papa, ang tanan taw mamakakjud kay nagpuyo ang sala sa atong kasing-kasing. Ha? So, diri na ta sa ikatulong pagtulunan sa Roma Katolika na dili makita sa Biblia. Mao ni ang katulo. Praying to Mary, to saints, and to angels. Pagampo kuno kang Maria, mga santos og mga anghel. Ha? Unsa man so mga tarungan bagud mo na makaampo ta ni Maria kay inahan siya ni Kristo. Ang kasagaran akong madunggan na pangatarungan kay inahan lagi siya ni Kristo ug sama lang kuno na nagpatabang ta ni Maria para tubagon dali ang atong pagampo. Atong ipariha sa pamilya kuno diri sa kalibutan na kuno kung natay kinanglanon sa atong Papa, muadto ta sa atong inahan. Mauni ang kasagaran natong pangatarungan, ha? Ang isa ilang pangaturungan na himong si Maria tigpatiwala aron mas matubag dayon ang atong pagampo.
Kaning pag-ampo ni Maria, wala ni gi-practice sa mga naunang Katoliko apan nagsugod ni sa 5th century ngadto sa the Council of Ephesus sa mga meeting sa Katoliko sa 431 AD. They declared Mary as Theotokos. Unsay pasabot sa Theotokos? God mirror, affirming her role as the mother of Jesus, who is both fully divine and fully human. Usa na ko tubagon kung si Maria ang ngayan bagayod simbahon, anhisa ta sa mga titulo o mga pagtuo na gibutang sa Roma Katolika, diha kang Maria. Ang una gitawag na tog Immaculate Conception, born without sin. So gitudlo sa Roma Katolika na si Maria kuno balaan mo na ngayan siyang simbahan tungod kay balaan siya gikan pa sa pagpanamkon sa iyang inahan. Gipanganak kuno sa Maria na walay sala. Dugang pang gideklara ni Pope Pius IX. Mo niyang gisulti, nagpahayag nga si Maria kuno sukad pa sa iyang pagpanamkon, gipreserbar nga gawas nun sa mansa sa orihinal nga sala. Sa ato pa, ang original sin nagihimo ni Adan ug iba, wala kuno naapektahan si Maria niini kay gipreserba kuno siya sa Ginoo. Agoy mga igsoon, sakto ba ni siya sa akong gisulti ganiya? Unsay gisulti sa Romans 3:23 na ang tanan tawo nakasala gayud. Dugang gisulti na nagisgot ang Biblia na ang tanan tawo nakasala. Makaturunganon bagod na mingunta, ay, ang tanan tao nakasala pero walay labot si Maria ana. Atong basahon sa Ecclesiastes chapter 7 verse 20, sa pagkatinuod mo ni ang truth mo kuno, walay usa nga matarong nga tawo. Unsay gisulti ba? Sa pagkatinuod, dili sa pagkasayop ha. Sa pagkatinuod, walay usa kamatarong nga tawo sa kalibutan nga nagbuhat sa maayo ug wala makasala. Klaro ba dili? Uy, depende na sa imong interpretasyon. Uy, napunta na pangatarungan mga igsoon. Wala lagi kong nag-interpretar, nagbasa lagi ko. Kung wingon ka na sa Maria walay sala, but nimong pasabot di ay, wala siya nanginanglan og mangluluwas kay wala man siya sala. Wala siya nanginanglan og mangluluwas. Kita lang makasasala ang nanginanglan ni Kristo na mangluluwas. Ang nanginanglan og tambal katong masakiton. Ang nanginanglan og mangluluwas katong makasasala. Adto ta sa baba mismo ni Maria sa Luke chapter 1 verse 46 to 47. Si Maria miingon, ang akong kalag nagbayaw sa Ginoo ug ang akong espiritu nalipay sa Dios nga akong manluluwas. Mismo, gitawag sa baba ni Maria ang Ginoo na mangluluwas. Tungod kay mismo usab siya makasasala na pariha kanato. Dili bakakon ang Biblia mga igsuhon, kita ang bakakon. Nayuban ninyo mga tarungan jud ay dili mo ko mutuo sa tanan gisulti sa Biblia, mas mutuo ko sa gisulti sa pari. Kung mao na inyong barugana pamatian ninyo ang gisulti sa 1 John chapter 1 verse 8. Kung kita mo ingon nga kita walay sala, kung kamo mamugos na si Maria walay sala, kita naglimbong sa atong kagalingon, ug ang kamatuoran wala kanato. Unsay rason? Ang kamatuoran wala kanimo. So balik ta sa pangutana, si Maria ba walay sala? Klaro kay mga igsoon ang gisulti sa Biblia. Ang ikaduhang pagtuo na giimbento sa Roma Katolika diha kang Maria, mao ni siya the Assumption of Mary. Unsay pasabot ana? Si Mary kuno did not experience physical death but was taken up to heaven body and soul. Tungod kuno kay gipanganak si Maria na walay sala, but pasabot wala siya naapektuhan sa tunglo sa sala, mao ang pagkadunot. Sa ato pa wala siya maka-eksperyensya og pisikal na kamatayon og gidala kuno ang iyong lawas ug espiritu ngadto sa langit. Pamati ako ninyo og seryoso, walay basihanan. Pero kay nagtuo man jud ang Katoliko nga si Maria walay sala, bisan walay usan nga saksi sa pa-assumption sa pagdala ni Maria sa langit,
gihimuan jud nila og dogma sa Katoliko na si Pope John Paul the 12 pa jud ang nagsulat na tinuod kuno ni na panghitabo. The dogma of the Assumption was formally defined by Pope Pius XII on November 1, 1950 in the Apostolic Constitution of Munificentissimus Deus. Grabe mga igsoon. Oy, balikon nako ang gisulti sa Romans chapter 3 verse 4. Himua ang Dios na matuod. Himua ang Dios na matuod ug ang tanan tawo bakakon. Mas makasulti pa ka na ang tanan tawo bakakon kaysa himuon nimo ang Dios na bakakon. Naiuban ninyo ay ng mga tarungan pa jud. Ay brother Mylix, di ba si Kristo walay sala? So natural nang iyang inahan wala po'y sala kay siya gud ang nanamkon ni Kristo. Moro na siya saktong logic. Sakto bagud na logic mga igsuon. Sakto bagud na naghimo ninyong tawhanon ang pangunahuna sa Ginoo na sama ninyo. Napayuban na pangatarungan oy. Ay mura magud nag si Mary atong mama ba na atong tug-anan sa atong sala. Mga igsoon, again, sayop na pangatarungan. Ha? Mo nilang gisulti diri ha? Mediatrix, gitawag nila og mediatrix si Mary. Unsa maning mediatrix? Tigpatiwala, intercessory role in the salvation of man. Sa ato pagkuno, nakuno'y party si Maria tungod kay naa siya tigpatiwala siya sa kaluwasan sa katawhan. Na dili lang si Kristo ang galuwas, pati pud si Maria, napud siya party sa pagluwas sa katawhan. Sakto ba na pangatarungan mga igsoon? Atong basahon sa 1 Timothy chapter 2 verse 5. Kay adunay usa ka Dios ug adunay usa ka tigpatiwala. Klaro kay mga igsoon ha, dili duha, kung dili usara ang tigpatiwala sa Dios ug sa mga tao. Ang tao nga si Kristo. Crystal clear, dili jud malimod na usara ang tigpatiwala, but pasabot dili ta magampo ni Maria, dili ta maghimo-himo na himuon nato si Maria na atong tug-anan sa sala kay dako kana na sala. Napay laing tawag nila kang Maria, co-redemptrix. Unsa man ni siya? Co-savior. Nagpailalang kuno na si Kristo kuno, dili lang ang nag-inusarang manluluwas, pati pug kuno si Maria in her participation with Christ in redeeming man. Grabe kay ni siya ka-blasphemous mga igsuon. Ha? Unsay gisulti sa Isaiah chapter 43 verse 11. Ako ang Ginoo o gawas kanako, wala nay lain manluluwas. Wala nay mangluluwas. Gawas sa atong Ginoo, wala nay laing mangluluwas. Labihan kayo ni na blasphemous kung mupugos ka na nailaing mangluluwas. Ha? Bigyan mo na ako karon. Dili man tanan tudlo makita sa Biblia. So buti mong pasabot di ay, kung ang gitudlo sa Biblia na pulong sa Dios sukwahi sa gitudlo sa pari, ang pangutana, asa man ang mas tagaan ninyo og kabugaton? Ang pulong sa pari o pulong sa Dios? Nabaylain pang mangluluwas gawas kang Kristo Jesus, mo ni isulti ha? Ug walay kaluwasan sa uban, kay walay lain ngalan sa ilalom sa langit na gihatag sa mga tao nga pinaagi niini kita kinahanglan maluwas. Walay laing gihatag sa katawhan maigsoon. Walay laing ngalan na gihatag sa katawhan gawas sa ngalan ni Kristo Jesus. Usaray mangluluwas nato ang Ginoong Kristo Jesus. Ayaw ipugos na labot si Maria. Kintahay lang ikaw na kay cancer sa ulo ha, ug niadto ka sa ospital para magpaopera sa usa ka inila na doktor na kintahay lang atong Dr. C. Sa adlaw na naoperahan na ka, ningon ang nurse na, pasensya na sir, kay si Dr. C na aksidente, dili siya makaopera nimo. Apan, ningon ang nurse, ni-suggest ang nurse, naman ang iyang inahan, makaopera siya nimo sir. Ningon ka, ang iya ding inahan, neurosurgeon usab, dili sir, teacher siya. Musugot day ka. Musugot ka magpaopera sa teacher na iyang inahan, kay inahan man siya. Dili tungod kay doktor ang anak, doktor pod ang inahan, sayop na pangaturungan. Dili tungod kay ang anak na si Kristo mangluluwas. Dili ka makaingon na ang inahan usab mangluluwas.
Uy, dili man na pagampo ang gibuhat namo ni Mary. Uy, veneration ra man na ang among gihimo ng Mary. Veneration. Nakasabot ba mo unsay but pasabot sa veneration? Atong sabton ang gisulti mismo sa mga Katoliko unsay but pasabot sa veneration. Veneration is the act of showing deep respect and reverence. Unsa pa? Veneration involves praying to them, seeking their intercession, or showing respect through acts of devotion. So kamunay mag-igo unsay but pasabot. Veneration gani magigsuon sama ra na sa worship. Magampo gani ka, nagsimba ka. Mo na ibut pasabot ni ana. Diri na ta sa mga santos mga igsoon. Sakto ba na moampo sa ta sa mga santos sama ni San Pablo, San Pedro, San Juan? Sakto na siguro na moadto ta sa mga piyesta. Piyesta man ni sa among lugar adto ta kay mamista ta. Sakto ba na atong sabton mga igsoon ha? Acts chapter 14 verse 11. Mao ni ang storya ni Pablo og ni Bernabe. Sa dihang nakakita ang mga tao sa gibuhat ni Pablo, mipatugbaw sila sa ilang mga tingog na nag-ingon sa pinulungang Lycaonianhon. Ang mga Diyos naghimong sama sa mga tao ug nanaog nganhi kanato. So naingnan sila ng mga Diyos. Napagkamalan sila ng mga Diyos. Unsay gisulti diri sa verse 14 to 15? Gigisi nila ang ilang mga biste. Grabe. Sa pagkadungog nila na naaan sila na Diyos, ilang gigisi nila ang ilang biste ug midali ngadto sa panon sa katawan nga nagsinggit o nagingon mga tawo nganong nagbuhat kamo niining butanga. Unsay gisulti nila? Kami usab mga tawo nga sama kaninyo nga nagmantala sa maayong balita kaninyo. Unsay but pasabot ni ana? Ang pagsimba diha ra sa Dios dili kanato, dili sa ubang tao, dili kang Maria. Ang pagsimba para ra sa Dios. Anhin ta sa pagampo sa mga anghel. Gitudlo ba dyan sa Katoliko ang pagsimba sa mga anghel? Example ni ini nila Saint Michael, the Archangel, Saint Gabriel, Saint Raphael, uban pang mga guardian angel. Mao ni ang gitudlo pud sa Katoliko no na okay ra kuno ang mo simba ug mo ampo sa mga anghel. Pero ato na pong tan-awon unsay gisulti sa Biblia ug makita nato mga igsuon diri sa Colossians chapter 2 verse 18. Ayaw kamo pagpahukom. Ayaw kamo pagpahukom ni bisan kinsa nga nagpakamaubsanon ug nagsimba sa mga anghel ug nagpatuo nga labaw siya kaninyo tungod sa iyang nakit-ang pananawon. Pamatia ko ninyo mga igsoon, unsay but pasabot diri, ayaw mo padala sa mga tao na nagpakaroon na mapainubsanon kuno sila kay nagpakita ang anghel kanila ug ilang gisimba. Mga igsoon, pagbantay mo sa mga tao karon, nagpakita nako ang usa ka anghel ug iya kong gisultihan ug iya kong gipadayagan sa mga gisulti sa Ginoo kanako. Mga igsoon, pagbantay mo ana kay daghan kayo ni sa YouTube na makita ninyo kuno na namatay siya na niadto dito sa langit, nagpakita kuno ang anghel kaniya o kaha nanutbras siya o kalit lang nagpakita ang anghel kaniya. Mga igsoon, unsay gisulti diri, ayaw ka mo pagpahukom, ayaw ka mo pagpailad sa mga nagsimba-simba sa mga anghel o nagpakita na anghel kanila. Nakabalo mga igsoon na mga reliyon na gitukod sa giingong pagpakita sa mga anghel. Ang una nini mga igsoon ang Islam. Ang pinakadakong reliyon karon sa kalibutan na mukabat na og 1.8 billion ka membro mao ang Islam. Unsa may sugod ani? Ningon si Muhammad sa usa ka sa mga daghang katahon, nagpakita ang anghel kanako, si Anghel Gabriel, o gitagaan ko niyag libro kay nag-ingon si Anghel Gabriel na ang Biblia kuno nahimo ng kurap, mao na ang atong saligad na libro mao ang Quran. Nagsugod sa pagpakita sa anghel. Unsa pang mga relihiyon na nagsugod sa pagpakita sa anghel? Mormonism na si Joseph Smith nagpakita kuno ang angel Moroni, ang anghel na Moroni diha
kaniya o gitagaan pud siya libro. Ang ikatulo kaning Baha'i faith, si Baha'u'llah claim receive revelation from Angel Gabriel. Sama gyapon mga igsoon, nagpakita kuno si Angel Gabriel ang founder sa Baha'i faith. Basahon na to ang Revelation chapter 22 verse 8. Aning panahon na si Juan nakabaton og vision. Ingon siya diri, ako si Juan mao ang nakadungog ug nakakita ni ining mga butanga. Ug sa diha nga ako nakadungog ug nakakita kanila, unsay gibuhat ni Juan, ako miluhod sa tiilan sa anghel nga nagpakita kanila kanako sa pagsimba kaniya. So nag-action, nagsimba diri si Juan diha sa tiilan sa anghel. Apan sa bersikulo 9, unsay gibuhat sa anghel, apan siya miingon kanako, dili nimo kana buhaton. Unsay gisulti sa anghel, ako usa ka masigkaulipon. Sa in English pa, ako usa ka fellow servant nimo og sa imong mga igsoon nga mga propeta og sa mga nagbalantay, tanawa nagbantay sa mga pulong niini nga basahon. Bantayan kuno nato ang pulong sa basahon. Tagaan kuno nato prioridad ang pulong sa Dios. Unsay sakto? Simbaha ang Dios. Unsay sulti sa anghel? Unsay tambag sa anghel? Simbaha ang Dios. Mao pud ang mga igsoon, dako kayo ng sala ang pagsimba sa anghel. Diri na ta sa ikaupat na pagtulunan o gitudlo sa Roma Katolika na sukwahi sa gitudlo sa Biblia. Praying to idols, pagampo sa mga idolo. Una sa tanan ato sa ning sabton, unsay but pasabot sa idolo or idols, pisikal nga mga representasyon o mga larawan nga gimugna sa mga tao aron simbahon ingon nga mga Dios o mga butang sa debosyon sama sa estatwa, kinulit nga mga imahin o bisan unsang material nga representasyon. Now, ay uban ninyo na mga turungan na pud og sulti na wala mamiga simba og larawan. Uy, simbolo ra man na siya, sama gud sa picture sa imong pamilya na imong gihandom, maupod na ang mga imahin. Uy, ang problema nato mga igsoon, higalag amigo, kay kitay magbuot-buot, gipakisama nato ang Ginoo na tawhanon na panghunahuna. Unsay sulti sa Biblia sa John chapter 4 verse 24, ang Dios Espiritu. Unsay ibot pasabot sa Espiritu? Dili nimo siya makita. Ang Dios Espiritu ug ang musimba kaniya, kinahanglan kuno ang musimba kaniya, magsimba sa Espiritu. Dili magsalig unsay makita, magsimba sa espiritu ug sa kamatuoran. Kung unsay ibot sa kamatuoran, so magsimba sama sa giunsay gisugo sa Biblia. Mauna but pasabot sa pagsimba. Ang Ginoong Espiritu sa ato pa dili siya makita. Mauna ang pagsimba, dili magdagdepende sa atong makita. Ang imong pagsimba, dili pod sa imong pagbut-buot na pamaagi, kung dili sa kamatuoran, sa paagi na gisugo sa Ginoo diha sa Biblia. Mauni hinumdumi, ang Ginoo dili sama sa atong panghunahuna. Dili siya tao kung dili Dios siya. Mauni gisumti diri sa Numbers 23 verse 19, ang Dios dili tawo nga siya mamakak. Dili usa ka tawo nga kinanglan nga usbon niya ang iyang hunahuna. Mao ni hinumdumi, ang Dios dili tawo na sama sa inyong panghunahuna. Unsay mga sugo sa Dios? Basahon na to Deuteronomy chapter 5 verse 7 to 9. Dili ka magbaton og laing nga mga Dios sa atubangan kanako. Dili ka magbuhat alang sa imong kagalingon usa ka linilok nga larawan, carved image, o bisang unsang dagway sa bisang unsang butang nga anaa sa langit sa kahitasan o nga ania sa yuta, sa ilalom man sa yuta. Klaro kay mga igsoon, no? Dili ka magyukbo kanila, ni mag-alagad kanila, kay ang Ginoo ang imong Dios usa ka Dios nga abuguan, jealous God. Nganong siluso atong Ginoo tungod kay iyaha ka. Dili siya mutugot na naa kay simbahong larawan, batuman o kinulit man.
Klaro kay gisulti mga igsoon ha, na yung mga uban na to mga tarungan jud lagi, simbolo ra lagi na siya brother Mylix, simbolo ba, simbolo. Isaiah chapter 46 verse 5, kang kinsa man ako ipakisama og himuon ako nga sama ug ikumparar ako nga kita mahimong manigsama. Unsay klarong gisulti diri sa Ginoo, kang kinsa man ko ikumpara, kang kinsang simbolo, kang kinsang bato, kang kinsang larawan ko nimo ikumpara. Ang Ginoo mga igsuon is unlimited. Kita limited. Pwede tang naisimbolo na litrato. Pero ang Ginoo unlimited. Dili nimo siya makumpara. Walay simbolo na makahimo alang sa atong Ginoo. Walay makumpara alang sa atong Ginoo. So klaro kayo, ayaw ipugos ang inyong tawhanon na pangatarungan o panghuna-huna. Agoy na po'y laing pangatarungan. Brother Mylix, dili lagi pwede na sa Biblia ang muhimog litrato o mga sa uban Diyos, pero ang Ginoo man ni, si Jesucristo man ni nalarawan ang among gihimo. Mamugos jud mo ha, basahon nato ang kuana gisulti sa Deuteronomy chapter 4 verse 15. Wala kamoy nakita sa nga porma dihang misulti kaninyo ang Ginoo. Wala kunoy porma na nakita sa dihan nakigstorya ang Ginoo gikan sa taliwala sa kalayo didto sa Sinai. Sa dihang nagpakita kuno ang Ginoo diha kang Moses, walay nakita na porma. Busa pagmatngon gayud kamo sa inyong kagalingon, but pasabot pagbantay kamo. Diri na party gipanunduman sila sa Ginoo sa dihang nagpakita ang Ginoo kang Moses sa Mount Sinai, sa nagdilaab na kalayo, burning bush, walay purma ang Ginoo. Nganong gituyo man sa Ginoo na walay purma siya nagpakita kang Moses para dili ta magmatngon og mga butang na simbolo sa pagsimba, sa pagtabang pagsimba nato sa Dios. Basahon nato sa verse 16. Pagbantay, ha? Ayaw kamo paghimog bisag unsa nga larawan. Mo ni sumpay ha sa verse 15. Pagbantay, ayaw kamo paghimog bisag unsang larawan nga inyong simbahon. Larawan sa bisag unsang dagway. Bisag dagway pa na nagsimbolo kanako, kay walay simbolo kanako. Sa lalaki man ug sa babayi. Klaro kayo mga igsoon, ngano nga to man yung ipugos. Deuteronomy chapter 7 verse 5. Unsa may buhaton nato ani na yung mga Kristohanon nagsimba na ha, pero nagyapon sila yung mga altar sa ilang mga panimalay. Unsa man di sakto na reaksyon nato ana siya. Unsa gisulti diri? Guba hinuon ninyo ang ilang mga halaran. Guba. Dugmo ka ang ilang mga sagradong haligi. Pamutla ang ilang mga tukod nga simbolo nga Diyos nga Asera, unsa ning Asera, mga altar, ug sunuga ang ilang mga kinulit nga larawan. Unsay buhaton ninyo ani mga idols mga igsoon? Guba, dugmuka, pamutla ug sunuga, ayaw handuma. So, klaro kayo, ang pagampo ba sa idolo dakong sala? Dakong sala, idolatry na mga igsoon. Ang inyong buhaton, putla, dugmuka, sunuga, guba. Ana-ana ninyo ang desisyon. Asa kutob ang inyong pagpaminaw o pagsunod? Kutob ra ba sa dunggan o kutob sa kasing-kasing na pagsunod? Dako kay ning salang pagsimba sa idols, idolatry ni siya. Idolatry is a betrayal of trust. Ha? Dako kayo ni sala na sama ni na imong gibuak ang inyong covenant, ang inyong kasabutan na gugma diha sa Ginoo. Sama ni Sabana na iyang asawa na nagluib kaniya, gibuak ang kasabutan sa sagradong kaminyoon. Diri pasabton tamoha, unsa ni kadelikado ang sala na idolatry. Sama ni sa pagsimbag, pagluhod-luhod aning mga inyong mga idolo. Sa libro sa Exodus chapter 30, si Moses nisaka sa bungtod sa Mount Sinai aron sa pagdawat sa Ten Commandments. Sa pagbiya ni Moses, ang mga Israelites nipugos ni Aaron sa paghimo og idolo. Og tungod niini si Aaron naghimo og golden cup.
Sa Bisaya pa, bulawan na nating na baka. Ilang gihalad ang ilang mga bulawan na ariyos aron makahimo og idolo na bulawan. Nganong naghimo man sila og idolo? Tungod kay nawad-an sila og pagsalig. Gusto sila na sila'y makita. Gusto sila na sila'y simbolo sa Ginoo. Tungod kay wala man sila'y ideya unsay naong sa Ginoo. Kay wala man nagpakita sa naong ang Ginoo, naghimo lang sila og kanang nating na baka, bulawan, sa pagsimba, pagsimbolo sa Dios. Basahon nato sa Exodus chapter 32 verse 5. Sa pagkakita ni Aaron niini, nagtukod siya og halaran at tubangan sa nating baka og nagpahibalo. Ugma adunay pista alang sa Ginoo. So ningon siya na ugma magsugod tag pista alang sa Ginoo ha, kay kaning nating baka simbolo ni sa Ginoo. Okay, basahon nato sa verse 8. Sila nagbuhat alang sa ilang kaugalingon ug usa ka kas na puthaw nga nating baka ug gisimba nila kini ug gisakripisyo kini ug niingon, kini ang imong Diyos Israel nga nagdala kanimo gikan sa yuta sa Egypt. Klaro kayo ha? Ang nating na baka gihimo nilang simbolo kang Jehovah sa atong Diyos. Ha? So ningon sila, mao ni si Jehovah na nagdaluwas ka nato, nagdala ka nato gikan sa yuta sa pagkapiniriso sa Egypt. Karon, ilang gisimba, ilang giluhuran, ilang giingon na Ginoo kuno, ha? Na nagluwas ka nila, gipakisama nila ang Dios na sama sa nating baka. Nalipay ba ang Ginoo sa ilang gibuhat? Balik na pangutana, nalipay ba ang Ginoo sa ilang gibuhat? Ningon ba ang Ginoo na kanindot ba silang gibuhat kay nagimuhimo sila og simbolo aron lamang makasimba ka nako? Mao ba na ang nahitabo? Grabe kasuko ang Ginoo. Og si Moses, gisugo niya ang Levites, pamati ako niyo, gisugo niya ang Levites sa pagkuha sa ilang espada og pagpatay sa katawhan na ilang makitaan og nianang adlaw. 3,000 ka Israelita tungod sa sala sa idolatry ang namatay. Balikon nako, 3,000 kabuok ang namatay. Igo ra ba na siya nasilot na 3,000 ang namatay? Dili mga igsoon. Basahon nato sa verse 35. Unya gihampak sa Ginoo ang mga tawag ug usa ka talagman, usa ka plagues tungod sa gibuhat nila sa nating baka nga gihimo ni Aaron, tungod sa gibuhat nilang idolatry sa paghimo og nating baka, igo na simbolo sa Ginoo. Mga igsoon, ining ana kakuyaw ang idolatry. Ha? Usa ka dakong sala sa pagpasipala sa ngalan sa Dios ang magluhod-luhod ug magampo sa idolo. Sa makausap pa, dili na sad nato nimo human ang atong pagtulunan karon, nang hinaot ko na mubalik mo og paminaw sa part 3 ning atong series study about Catholicism. Magampo ta. Diyos na amahan namo sa langit, nagsimba kani kanimo, naghalad kami kanimo sa among pagampo Ginoo. Ug ang among pagampo amahan na imutang lamdagan ang kasing-kasing ug panghunahuna na nagabaminaw karon. Tagaan unta nimo amahan og kahadlok ug pagpaubos ang matag kasing-kasing sa pagtagad sa imong pulong amahan na prioridad sa among pagsunod sa among kinabuhi, amahan. Lord, salamat sa imong pulong na nagatudlo kanamo karon. Nang imong pulong ang sagradong baruganan sa among pagtuo ug gawi na mahimo kaming hingpit sa among pagkamatarong, amahan. Tudloi kami, amahan, na musalig sa imong pulong. Tudloi kami na dili kami mabihag sa mga pagtintal o mga pilosopiya na litag na makapabihag kanamo sa kasaypanan, amahan. Tudloi mi na malig-on kami sa among pagtuog pagsalig diha sa imong mga pulong. Dalaygon ang imong ngalan, simbahon sa ngalan ni Kristo Jesus. Amen. Maayong adlaw mga igsoon ug higala diha ni Kristo Jesus.